Ay, ma'am, may hapon, ma'am. Si Sir Titing, ma'am. Si Agustin Kimada. Nagipato diri nga abono, sir? Diri may ganina, big dili, maong balay. So, gibalik mi. Wa may nakalimut, pangutana ganyan, bawa sa balay ni Sir Titing. Yuria? Oh, wapwalo unsa nang abono, sir, kay daghan magunigod. Isa ka ban? O, sir, bunuhan mo. Daghan naman eh. May. Ha? Pila ka ko din. Wow, mga 25 sir? Dili lang sa kuha? Oh, sa mo, 50 mil ang bayro nun. 50 mil ang bayro nun, ma'am. Imo ni sir, imo ning i-order? Siya may Agustin. Siya may... Opo. Oh. Agustin ako sa... Bilin man niyo, bilin og titing magibutang ko diri ma'am sa resibo. Asa mga nagakuha nag-abono, sir? No, kita ka sa padaghan mo na. Ah, dili 25 raman niyo ang 2,000 ang isa. 25, 50 mil ang bayro nun. Ang kabutang diri ang bayad. Kang sa Dira ra pud sa Rizal Avenue, sir. Gipahatod ra pud sa buha. Kami ra gipa-deliver. Kada order ma'am para sa iyong kuan, ma'am? Nakikorta. Kuan man eh, benching kuan 50 raman, ma'am. Wala de korta ay. Dala apila sa charge sa paghatod diri. Wala de korta ay. Nausaw man eh. Ako na lang, basig pilan na kuhaon ni mo ni. Okay ra sa mo. Ako kami lang pasabot sa tagiha. Makuhaan lang ni karon among karga. Inaabot na magid mi dire. Na, tanaw sa nato kuan? itong tanaw na niyo abono. Sige, sige. Ma'am, uban ni sa si sir, ma'am. Sugod sa sinugdanan, gipanggata sa atong amahan, andam siyang mukatiman. The Amigos Flower Shop, delivering happiness. Abre, sir. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Ah, sir! Greta, sir! Ma'am! Mga ikagbahin, ma'am? Okay na ka, sir? Ngagilad ka? Nailad ka, sir, wala. Di nakatingog. Sir, maayong hapon o happy 66th birthday. Magpaila-ila dahil mi, ako dahil si MM, kani si Abby, James, and Ading. We are from AM Bigos Flower Shop. Naami diri karon para makiselebrate sa imuhang birthday. Kamalo kag kisay gahatag ani? Kinsa man. Ex nimo? So tanaw na to, sir, kinsay naghatag ani, pero usa na mo i-reveal kinsa, kantahan sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle, sir. Ay, gulaw-ulaw. Akong wish ni tatay nga tanga pa siya may panglawas sa Ginoo, daghan pang katuigan, ug daghan pang grasya nga maabot sa iya. Salamat at birthday tay. Tagaan sa taas na kinabuhi. Kumain pang lawas, malan. Ito lang? Ito lang. Bubo ra kayo? Kay mubo ra man kaayo, birthday kiss diha para kay sir. Kiss, ma'am, kiss. Manghinaot ko nga tagaan sa may lawas sa Ginoo, daghan pang katuigan nga moabot. Happy birthday. Okay. Happy birthday. Birthday call! Sige lang kay ampo lang na to kanunay nga. Tagaan pag taas pa kayo kinabuhi. Tagaan pa mga katuigan sa inyong adlaw nga natawan o mayong panglawas sa kanunay. Kana di pinaka-importante ko, mayong panglawas sa kanunay. Happy birthday! Tagay ko niya.
tayo sa talagang maayong maglawas na. So, ikaw sir, unsa may mensahe nimo sa nagpadalaan ni sa imong anak? Anak, Mama. Mora to? kay kwarta imong buke, pila man ka na paminaw nimo? Sa paminaw nimo, pila man na? 100,000. Ambot ka ha, tanawa. 100,000 ni. Pangpalit o gabuno. 20,500. 500. Kuha ma'am, naana, pud gihatag. Wala. Ganun na lang ito. Sige, picture sa Happy birthday! Ay, hatag yun ma'am. Wala na, imuha na daw. Sir, picture sa tang sir. Uso na po ron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta ubay-ubay ang makover nila nga area serbisyo nga garantisado pa sa Davao del Sur, Turil o Kidapaw ang Bigos Flower Shop lang doola